Gikumpirma sa Office of the Vice President nga nadawat na nila ang writ of summons nga gi-issue sa Senate Impeachment Court. Alas 11:05 kaganina buntag, dihang nadawat na sa OVP ang writ of summons sa Articles of Impeachment ni Vice President Sara Duterte. Hatagan si VP Sara og napulo ka adlaw aron motubag sa Articles of Impeachment. Humani ana 5 ka adlaw sabag ihatag sa prosecution nga muhatag og tubag. Martes sa hapon dihang nag-convene ang Senate Impeachment Court nga mo'y mutaral sa impeachment case sa Bise. 18 sa 23 ka mga senador ang miuyon nga i-remand o ibalik sa House of Representatives ang impeachment case. Apan wala kini nagpasabot nga dismissed na kini. Adlong Martes sab dihang nagpahibalo ang OVP nga mobiyahe padulong sa Kuala Lumpur, Malaysia si VP Sara alang sa personal trip kauban ang iyang pamilya. Nakatakdag sab siya nga mutambong sa Independence Day celebration ug OVP program consultation kauban ng overseas Filipino workers ugma June 12.